Panultihon Kapitulo 10. Mga panultihon ni Solomon. Kini ang panultihon ni Solomon. Garbo sa amahan ang iyang anak nga maalamon apan ang anak nga buang-buang maghatag og kaguol sa iyang inahan. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong pan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Dili pasagdan sa Ginoo nga ang taong matarong mamatay sa kagutom. Panpugngan niya ang dautan sa pagkabot sa iyang gitinguha. Kapobre kanimo ang pagkatapulan apan makadato kanimo ang pagkakugihan. Ang taong maalamon mag-ani sa tukmang panahon apan makauulaw ang pagsikig katulog sa panahon sa ting-ani. Ang maayong tawo makadawat og panalangin pan nagtagog kabangis ang mga pulong sa tawong dautan. Taong matarong hinumduman ingon nga panalangin, pandali rang kalimtan ang tawong dautan. Musunod sa maayong tambag ang mga taong maalamon pan malaglag ang mapataka lagsulti. Magmalinawon og dili hilabtan ang taong matarong pan masakpan ang mga tawo nga limbungan. Ang tawo nga dili mutugan sa matuod makahimog kasamo pan ang tawo nga maisugong musaway sa dili maayo maghimog kalinaw. Tuburan sa kinabuhi ang mga pulong sa tawo nga matarong pan nagtagog mangis nga kinaiya ang gipamulong sa daotang tawo. Makahimog kasamok ang pagdumutan ang gugma mupasaylo sa tanang kalapasan. May unod ang isulti sa taong maalamon apan ang mga buang-buang angayn kastiguhon. Ang maalamon maninguha pagdugang sa iyang kaalam apan ang pulong sang buang-buang makapaduol sa kasama. Panaliptan sa iyang salapi ang dato apan ang kakabos makaalaot sa tao. Ang kinabuhi mo ay ganti sa maayong tawo apan ang sala mudaldal ngadto sa labi pang daghang sala. Ang mamati sa nagsaway kaniya nagsubay sa dalan sa maayong kinabuhi. Panang dili mo angkon nga sila na sayo may sala agayon. Ang tawo nga nagtakuban sa iyang kasilag bakakon. Buang ang tao nga magsabuag og liba. Kung magpataka kag sulti, lagmit kang masayo. Kung maalamon ka, magpakahilom ka lang. Sama sa lunsang plata ang mga pulong sa maayong tao. Panwalay kapuslanan ang mga hunang-huna sa taong dautan. Pulos sa daghang tao ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Makadato ang mga panalangin sa Ginoo. Dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Buang ang tao nga malipay sa pagbuhat og dautan. Kalipay sa taong maalamon ang maayong panabot. Ang gikahadlukan sa taong dautan may tabo kaniya. Pan makakabot ang taong matarong sa iyang gitunguha. Inigabot sa unos ipadpad ang mga dautan apan dili gayud maunsa ang mga taong matarong. Ang tapulan sama sa suka nga makapangilo sa ngipon o sa aso nga mupaluwa sa mata sa nagsugo kaniya. Hura og kahadlukin Ginoo mutaas ang imong kinabuhi. Apan mamatay sa dili pa panahon ang mga taong dautan. Ang paglaom sa matarong musangpot sa kaayuhan apan ang pagpangandoy sa dautan walay kapuslanan. Panaliptan sa Ginoo ang mga walay sala apan naglagon niya ang nagbuhat og dautan. Kanunang may kalinaw ang mga tawo nga matarong apan ang dautan dili mulungtad sa yuta. Kaalam ang isulti sa matarong apan dili pasultihon ang tawo nga dautan. Nahibalo ang mga matarong sa maayong isulti apan mo'y isulti kanunay sa mga dautan ang makadaot.